Pertsu. Tay murang nakahiring ko ba murang may kaon nila pong skipet di man daghanang tao. Ay dayon. Na. Basig wa kag imbita diha nya dala-dala ko diha ulo kayo. Ay, kaamigom na ko na. Ay dayon. Amigo ha, bantay lagi ng amigo nimo. Dali. Sa una ra biya ka dala-dala ko nimo niya pagabot sa panahon, pagabot ito, uli ta gimita. Ay, Gimita ka kaniha? gichat ko ganina. Gichat sure nang chat mo ha. Bantay bitaw na karon. Ay kabalaka di alin na. Ay gulaw-ulaw dia. Wa kag imbita diha, ulaw ta daghang tao ka diha. Ay sus mabalaka man ka na. Amigo na ko ni si Fox diri ah. Amigo nimo na? Oh. Sige, bantay bitaw. Oh, una. Ikaw una dito sulod. Ay, bitaw ka diri. Invite lagi ay kabalaka. Sure ba? Lagi. Amigo diri ay kabalaka. Brad. Wa mas Brad bay. Oh, ikaw na pod. Ni ana pod si Kasuroy. Tagaan ni mo diri ba? Perminti mo short akong sudan. Pandamay. Iman-an di ko bay. Kay tanawa lagi ng kalaki lagi nimo. Bro, mo siguro kag-imbita diri. Lagi bitaw bay, wa jud bitaw kun lagi invite. Si mi humot magudi lang sudan. Kapan to nimong kauban basin ang bulsa na puno pug silupin? Paano masabi? Bay ni sir. Na suroy. Ay, ang alisa ba ali? Oh, ikaw, wala na pa man kaniya. Ulatay ko diha, yo. Yo, tanawa ra. Wala lagi silupin bro ang kaldero gibit-bit pod.